Gipaygayon kagahapon adlaw ang meeting tali sa Barangay Dunya Consuelo o sa Barangay San Antonio nga mga barangay opisyal aron pagsulbad sa Barangay Land Dispute. Ang maong meeting gipangunahan ni Honorable Carlo Moraleon, ABC Vice President o Konsyal Dinky Suiso o gidabagan sa mga sakop sa komisyon. Din ang membro niini ang City Planning, City Engineers Office, City Assessor's Office, Konsyal Dinky Suiso o Honorable Carlo Moraleon, Chairman sa maong komisyon. Kinumduman nga ang konseho nagmugna og komisyon aron pagtutok sa mga barangay nga adunay land dispute ning dakbayan. Matud pa ni Honorable Moraleon nga atol sa maong meeting nagkasinabot ra ang duha ka barangay ug maghimo sila og joint resolution. Nasitol na gid ang dispute ani nga mga barangay and siguro ang ato ang mga katawhan diri nga purok sa Purok Malanoy Villa dili na maglisod dili na maglisod og asa gid sila nga barangay na bilong. So dili pod mo angay nga mabalaka kay sama sa giingon sa uban nga kaning mausab pa daw ang ilahang ID, ang ilahang profile. So karon wala na. So sitol na gid ang tanan. So Si Konsyal Carlo Moraleon. Malipayon usab si Konsyal Dinky Suiso tungod kay sulod sa duha ka oras nga pakigbayluay sa mga huna-huna nagkasinabot ang duha ka barangay nga mohimo og joint resolution nga nasitol na ang barangay mahitungod sa boundary. Ang Barangay San Antonio ug Barangay Dunya Consuelo ang katapusan nga gisitol sa komisyon ug malipayon sila si Konsyal Dinky Suiso tungod kay dugay na kini nga problema. Ang 13 ka barangay nakasubmit na sa ilang joint resolution o katapusan ika-14 ka barangay ang San Antonio ug Dunya Consuelo nga nasitol kagahapon. Pagkakaroon, naatay 14 ka mga barangay nga naay mga boundary disputes, and then out of the 14, 13 ka buok nakasubmit na silang joint affidavit of resolution nga nagsinabot na sila nga magkasettle na silang boundary dispute. Now, ang amo nilang ginabilin nga barangay is Villa Consuelo and San Antonio. And after a 2-hour na mga discussion, we are happy nga ang barangay Dunya Consuelo ug ang barangay San Antonio nagkasinabot na to sign their joint affidavit of resolution nga isato na nila ilang barangay dispute, boundary dispute. Si Konsyal Dinky Suiso, dako usab ang pasalamat ni Kapitan Roski Piel sa Barangay Dunya Consuelo ngadto nila ni Honorable Carlo Moraleon, Konsyal Dinky Suiso ug sa tibok team Asinso Administration nga sa katapusan nasulbad na ang boundary dispute. Matud pa ni Kapitan Piel nga atol sa ilang sesyon wala masulbad ang maong problema, mao nga naabot sila ni Honorable Carlo Moraleon. Nasitol na. Nagdako og pasalamat sa ato ang mabtikon nga konsehal Carlo Moraleon uban ni Konsehal Dinky Suiso. Inubanan sa inahan sa City Council si Vice Mayor Bibinere, sa atong Team Asinso panguluhan ni Mayor Indy Waminal ug sa ato ang 3 pillars pod si Honorable si Governor Waminal ug si Congressman Ando Waminal nga nasitol na gid ang maong duha ka barangay bahin sa boundary dispute. So wala man nasitol sa moang pagsesyon gud sa duha ka barangay. Mo nang naabot diri sa ni Konsehal Carlo Moraleon, mo nang diri gi-explainan sila tarong ug nakita nato ang mga problema nga ang gihisgutan. So nagpangita ag sulbad bahin lang pud na sa for the sake sa PSA nato nga sa census nga dili maglibog ang ato ang taga PSA kung asa ba gyud siya census sa Barangay San Antonio ba, Barangay Dunya Consuelo ba. Kay although ang karaan nga mapa gisunod ang maong area man gud ang kanang sa Purok size nasakop man gud siya sa San Antonio. Pero ang sa bag-o karon nga mapa wala man gud na recognize nga Dunya Consuelo na siya. Mauna nga atog yung tanawon nga sa Dunya Consuelo gid siya maunang sa pagsulbad maghimo na lang og joint resolution ang duha ka maong barangay. Si Kapitan Roski Piel sa Barangay Dunya Consuelo. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, Danag sa Dakbayan.